Mga kabataan-unang nagrayot sa Barangay Carmen sa Cagayan de Oro City na hulikam. Mga residente na pirwisyo na sa kagubot sa lugar. Dugang detalye sa report ni Ethel Ipanag. Kini ang aktwal nga kuha ni Vintoy mga adlaw sa nahitabong rayot sa sitio Makanhan, Barangay Carmen ning syudad, Lunes sa kadlawon. Makita sa video ang mga batanon nagdilabaya og bato ug nagdinaganay sa Makanhan Balulang Road nga atubangan pa mismo sa government office. Halos silang tanan walay face mask ug face shield. Bag-ong grupo kuno kini, diinduna say mga babae. Perwisyo na kuno ang rayot sa mga nagpuyo sa lugar tungod bisan dunay curfew. Kanunay madisturbo ang ilang pagkatulog tungod sa kasamok. Binatuhay lagi, mudaga naman sila diri, mudaga na po dito. Kaya ang riot nila ko, taga diha o taga diri o. Among gusto unta nga, magkuhan barangay tanod bang. Na magsakay og private nga sakyanan or magrila sila para madakpan ang mga tao. Kaya kung magpatrol sila, dili gina madakpan. Kaya mag-ilhan man ang patrol. Dugay na kuno kini nga problema sa barangay busa nakig-coordinar na ang barangay sa kapulisan aron tabangan silang maundang ang rayot sa lugar. Until now mo gid gyapon nga sige gyapon dinakaga dito, in fact ang tong tao dito halos kada gabi dito gyapon na sa perminti kay manawag man sa perminti diri tanan nga mga riot dia gatawag na dala sa moa. Identify ang mga batanon kay aron ang mga ginikanan mo'y atong puntiriyahon, mo'y atong adtuon jud dito. Nakigsabot-abot ta, nakig-coordinate na punta sa atong pulis sa personnel sa Police Station 4. Kauban si James Yap sa kamera. Ako sa Ethel Ipanag para sa One Mindanao.